Buino mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jumides. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan ang atong magtatampo si Jumides. Kini ang problema na ko bahin ni sa akong pagka-taklis nga sa akong asawa ba nga manulti. Taklis kay ni siya, tickles kay manulti. Muralagwa niya, pero wa siya may bao nga nakapasakit taon siya. Iskataw taon niya. Ug nga na problema ko ani no, inaniyo na ko pagsugod ang mga paghitabo ha. Dali, kanta-kanta do. Hindi na Salamat sa kanya imo ko kantahan. Laay sa edit ang kanta-kanta. Kantaho ta tong awit ipiro sa una. Katong kanta nga ako ang namunit. Kung namunit? Okay, kuan na kanang murag inilunggo mo nga kanta. namunit. Sabi niya siya pa na ako ang namingwit. Ti mali po ka tapungol karon hindi ka sakod kay. Talaga. Ako ang namunit sang pangpang sang gugma. Ang akong gipaunda madamo nga litra. Lang. Baruto sinsakyan sang subri nga rusas. Loud sang post office, loud sang post office, ang giagyan niya. Loud sang post office, ang iyang giyanggian. Sang sobre nga rusas, barutog ginsakyan. Ang papel nga puti akong ginalayagan. Kamot ko kaglapis, amo dang dansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamuni. Tao lang pirmi, tao lang tawi. Bukan naman bro. Walang sing swerte, barutong bumalik. Ano to? Nagisi ang layag, nabali ang tari. Murag sa dahuman sa. Murag dahuman, ko to kay murag sige balik-balik to. Sino okay umaw ra magipano. Okay, kay katay ta dito. Ato imo parang daygon be. May daygon kay nindo to. Kita. Nanay gon kami sa pobre. Yan naman lang kami o kamote. Ang unang misteryo ng pagkatkatirori sa bangpang siya pagkatkapigas ng tiyos. Ligo sa nga patong ko sa udot bibabas tapos sa may bugan. Kanang mga datusan. Nanay gon kami sa dato. Ho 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 ho. Itagaan lang kami og tabako. Ho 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 ho. Oh, yaw. Pastilan gining mga dato. Amo untang siguro aron mo dako-dako. Naon sa man gitagaan namig tabako. Pero ang kabalaka kay mohan gidagan sa kauban. Wala nga pilang hiniktan basta kikiha mis kapitan. Nanay ko kami sa bye-bye. Kapitan ni bye-bye. Yan daman lambay og sinugba. Sugod na ta, pre. Pre. Okay. Liwat gini ka sa imong idol, pre, nga si Jumides Maturan. Dili ay liwat ko taon nga kuan ko araw man ato aling. Asa dito yung mga asawa, pre. Ay, padung na din ay. Padung na rin. Di lang siya nagtaprakton siya. Dai. Sayo kay lagi na yung pag-urom diha. Bitaw. So man, ligo na gyud kay na inyong mga tinai. Kasayo pas buntag, nagtagay naman Adi kanta ni amo dai, kanta lang ba? Sayuhan ninyong kurom no. Adi nya bati bisan kayo, di lang mo kanta, tagay-tagay lang mayo nya. Wa man ta, usa man galing ni botilya. Ay sus, ay na lang ta, Jumides. Ay, nganong imo man ang sulngon sa dining akong banad ro. Sa man mo kay tagay sa inyo dro. Kasi tanda naman na, Mari. Kada Sabado naman na. Sabado ay
Sa ato pa kada Sabado gid ka mo ani dinis bay aron manung og inom. Ay, di, wa na ako sa... Kada siya, wa na manong. Ako'y nagpanhian na niya din eh. Batim sa kayo, ako rin mag-inom. Ako, Rosa. May na ang mo inom. Inom pa ka. Kita, tatuduha. Imo, do. Ilom di ay palahubog tikas tanan. Pangundang na ko naman diya. Mangita gid og problema da kung mga sakit mo. Kapoy ninyo. Ay, basta lang ginibihan na taon. Bida. Lahubog ko nung tanga. Tanaw ng iyang tanaw. Lahubog ko nung kay kada Sabador. Magsigtagay gani. Lahubog na nung ta. Sige lang, pre. Mulian lang ko, pre. Hapit naman sila mahurot ng akong usa ka botilya. Ikanlay hurot na, pre. Pre, sunod sa bado. Ato ta inom sa mga mo. Mulian lang ko, pre. Sakto lang to akong giinom, pre. Ay, sa inom, pre. Maho ta. Day, maho, biday. Wa pa ko kalungag. Nagamay na lang ang bugas, dili pa igog tulog tao. Ato ko, pre. Mulian lang ko, pre. Sige. Ato lang ko, pre. Makaon sa bahay, pre. Ato lang ko makaon. Sige, pre. Pasensya na kayo, pre, pre. Bida na unsa ang taon ka day. Okay nga naman kung si problema. Oh, yun ana lang yung kakabastos. Bade na unsa ka? Sa Bastos. taon ni mo. Ako bisita na naon ni mo, okay, respite. Oy, Kay ngano, ha? Giunsa ko mo to imong bisita di ay? dilo na day. Bastos kay kaganinaw, mura kag way batasan. Ako bisita na nayon nimo. Ikaw para may doon na bisita, wag yung ko minana sa imong bisita. Respetaran gyud ako nya ako bisita. Imo binastosan. Nagbinastos di ay ko Jumides. Unsa man ito gibuhat ha dito binastos. Unsa man kay unsa man ito bebe. Mura tag kag way grado ang taas man tag kag grado. Mura kag di maayong pagka pamatasan ng imo. Grabe, grabe ni mo manulti. Mura na gyud na anak kong tanan. Oo, oy. Wala ka kibaw. Ha? Versatile kay kang pagkababae. Bida, may kay kastanan, may ka binastos o sa mga tao, may ka insulto. Tanan maayog yung kay ka. Mura kag bag-ong ni graduate og mental. Mental. Mental si mong mata. Cum laude siguro ka dito sa mental do. Nayabang na gyud ka diha. O sabi ha, di gali ko kagwanta na batasan mo day. Basta, o di ko makapugong, magmahay ko ka. Inato to akong asawa, murag lisod kay sabton ba. So kanila siya gitagaan og gitagaan ako sa tanan niya gusto. Murag di abusar ni nun. Murag gusto niya nga diron ko niya. Unya, Ay, ikaw na lang sabot na ng imong asawa, oy, Jumides. Saon nga, pagpanganak na ko, anak na sobrahan man nas buwan. mao ba ma? Tagsara man ko na, mahitabo ang ingon ana ba. Kasagaran ko ang buwan, saktos buwan, pero kini siya na sobrahan sa buwan. Imbis siya mra ka buwan, para mugawas siya sa akong sabakan. Pagkaugma naman siya migawas, na sobrahan na hinuon, nahimong napo ka buwan. Ito na yung pinimuraan ma ha. Ako, pinangga ko na yung akong asawa, yung anak taon, pero iyang kinayang pakita murag anak ko kasabo taon. Mao nga pasensya lang yung taon mo ha, kung sabi tabo na yung anak, kung sa akong mahimo niya, pero ay kabalaka ma, di ko manapat ng bayana. Pero kung sa ganin may tabo, ha mo pagpayo, siya rin yung baso lang na tanan ma. Jumides. Tay, ikaw man din eh. Huwag ka masulti mo anhi ka. So gato, dati ka sa terminal. Ay, may bata ang gamay kay kinanglang sugaton. Dali, sud rin tayo, sud. Ikaw asawa eh. Nagtutok sa kong tatay. Ay, dahil ma. Ay, O, tay. Niya amanggot ka, nasaad lagi ka. ay, nang kung ari, inyuhan Ha, kalinayan. Ay, dili. Drawing na ni tay. Drawing ko no. Karoon na. Hala, tay. Tay, pakal sa diri tay. Basi gutom ka. Are diri ko sina. Uy, Pakal wa sa ko diri. kalungag, uy. Wa pa sa kalutog sudan. Paliti lang na siya dito glutundaan. ayaw na, busog pa man ko. Mikaon akong daan dito sa terminal. Dali tayo. Dali nga rin. Kao diri ka. Nami bakante rin kwarto. Baway sa diri. Are diri. Baway diri tay. Recorded by X Thunder Gaming. Oy, Paripunso, kumusta naman ka, pre? Di suroy-suroy lang taan ni Marie. Waan man tayo trabaho, retire naman ta. Mao ba? Hayahay na dahi kayo. Pilay na dawat nimo sa nga retirement, pre. Ego-ego rasad. Ultimo raman tang trabahante. Naadi ka din, Marie. Oo, oy, dugay naman kung ani. Kay ay laay bitaw nga adto ta sa atong naandan nga bay. Unya ako raman usa. Maong gidaan na lang nga niya, gida ako nga ni sa kong anak. Oh, maayo hinuon. Ikaw, are na lang sad nga re. Ikaw naman lang kang usa dito sa bukid. Oo, pero
Naman hinuoy ako mga apo. Masuroy man ako dito panagsa. Nasaya akong binuhing kanding ug baka dito. Lisod magbiyaan. Mao ba? Mao nga, suroy lang ko panagsa. Ma! Dali na ma, mga on na ta. Dali na. Ay, si Pari Ponso, dilanday ni mo agdahon. Ay, nakadungog naman ko na sa tatay, good. Mamumagi akong giingnan. Dali na mo, mga on na ta. Tay, dali, tay. Diya ka likod. Likod kaya. Mukhaan kag chicken curry, tay? Wara ba dito sa inyo ra ba? Ay, mukhaon man. Utan naman kung pirmi ang dali ninyong sudan dito. Aw din he, buhong gid ka sudan din he. Oh, hello, dati lumay. Sige, tay. Kaon na diya, tay. Kaon. O sige pre, ay uwaw pre ha, kaon diha. Ay, di lang ko mauwaw kay. Bay, manis akong anak. Di manis laing tao. Ako may nagpatukod ani, dili man imong anak tay. Ikaw lagi. Pero ang kwarta gagamit sa pagtukod ana na ade kay kwarta. Ay, hilom diha. Mataka lang kagtabi diha, oy. Kaon mo diha eh. Oh, asa ka na? Kaon mo diha. Busog pa ko. Sige, tay. Kaon na mo diya. Nay, kaon na mo. Sagdi tao dito ang kaon. Sige, kaon mo diya. Bakal mo mayo. Mga ano ta. Pugaw ng batasan niya ko asawa. Kaya mo lagi guway buot manulti. O niya? Sir, sige na sir. Saan mo siya dong, ha? Wireless nga microphone sir. Abli lang, bagko pa na sir. Way kaya na magamit sir. Yang ano, ibaligya mo din mo. Ako lagi palit tambal sa usawa sir. Kay gihubak. Oh, mao ba? Lagi sir. Be. Palitong tanak. Gihubak kayo mga asawa ka. Taon lagi sir, gihubak taon. Ay, pila mo ta? Oo, suyo eh. Ah, Tuo man ka ana oy. Isuyo pra na. Dito ma'am, oy. Kontinuod nga ipalit sa timog tambal, asang resita be. Tagay ko. Totoo man sa kong asawa ma'am. Ano man nimo dadaan? Dala magkusbahay ma'am. Nagtugon na siya sa akong anak nga naipalit mo nga tambal para siyang hubak. Eh, pare ay imong anak. Kontinuod bang gisugo siya siyang inahan pare ah. Ma'am, sir, sige na sir. Pag pare ah imong anak bali ka kasabot anak paari ah. Ma'am, mangutan na ma'am gid ka kung saon akong kwarta ma'am. Sultihan naman tayo mangita kung para... Ano mangita ma'am yung ebidensya ma'am? Oh, unsa? Wa man na mo pangayuan yung kwarta, gibaligyan gyud akong mikropono. Di ko palit, di mo palit yan. Ayaw! Di mo gusay. Ila si mo. Kasi pagtuon mo, magayuan mo yung kwarta sa mabana. Taka lang ka. Kaya ngay! Hoy. Ora, awa ka salbahe sa uhanan. Kada. ilom natin ba? Taka, sagbat. Binastos ko yung style mo. Ibig sagot sa Ay, uy, nganong masuko man koy igo raman. Ako raman giklaro kung para unsa. Kundi wa ba to mangilad nato? Nganong masuko di ay Ay, ka? kailan na to, be? Unsa kailan na to? Hindi ko klaro ato. Adik mo tong tawhana. Isuyo pra to niya, uy. Wala kailangan mo tungkol sa akong tuloy yung kwarta, oy. Wala mo to niya pangayuwa. Ang iya, ibaligyan niya mikrofon. Unya nakasiguro kang iya tong mikrofon. Unya kinawa to. Unsaon man? Ang sabi labot ng kidawa to. Ang ako, dakpon siya. Ako ni dakpon og siya ng awat, ha? Di Sabi lang. akong kawat. Dili kadakpon pero makuha nagbalik nila. Di ka ulian sa imong kwarta. Ay, ilom na, ay, bina-advance kay kagunahon na da. O niya, dito no, di mo itawanan sa ano, advance kay ka. O mga yung suri kasimpulan na. Sorry, pero ba na, nakapasakit kasi mo sige tao. Hala, mao ganing mga yung suri. Nakapasakit na ka, wadyo ka mga una-una, nakapasakit ka. Ay da, pasakit. May problema na nila. Ilom na ay, pinsa kong tao na, inapag yun ang taong imo. Oh. Gamay lang ka, Tilma. Gamay lang kang tuwang. 1 bar na lang yung kanak mo, Tilma! Usa naman sa problema ni mo, Telma. Ang buta ng tawhana mo, uy. Ikaw man gudsad, kanang baba ni mo ba? Di yung kakapugong anak. Sa may pugnan ako nga. Pugnan ako? Nga di ko mukaon? Lumay. Pugnan nga dili mo kaon, yabag man jud ka bisag unsaon. Pugni na imo baba nga dili mo sultig mao. Kana nga di mo sultig mao ba? Kana nga di ka makapasakit og sulti. Ulo, unsa may nakapasakit sa kong gisulti nga. Igo naman ko resulti tinuod. Ilom dia. Tinuod lagi. Pero og tan-aw nimo nga makapasakit ka, kanang manginsulto na ka, ayaw na lang. Bisan og tinuod pa na. Hala, masuko na di ay og misulti tas tinuod ron. Unya, ikaw karon be. Be, pananglitan be. Ingnon ti ka nga bate kay kagnaw. Unya, tinuod na, di ka masakitan. Oh, Tubag. dili ko masakitan kay dili man na tinuod. Kay nga no, gwapa dahi kuno ka.
Ma, ayaw sa puso tikingon ana. Uy, kay, mubumirang ba yan nimo? Sa bumirang. Bitaw! Moingon kang batik og naong. Diin man ko liwat. Di ba nimo? Ikaw kuya kong mama kuit. Sa ato pa kon batik og naong. Batik sa dekag naong. Ay, lang ay! Mga mong pakabuang ka. Recorded by X Thunder Gaming. Naunsa naman tos mama ni mo, Thelma. Da, gisulan sa patol si mama tay. Hilom diha, oy. Ikaw manulti, no? Muragwa na kay respeto sa imong inahan. Dili sa dingon anak tay, uy. O sa dili, imong giingnan nga gisulan sa patol imong inahan. Unyam ingon kang dili. Wa kay tahon niya na, oy. Nga no, gidi ay mo, uy. Kudrahan dyo ko ninyo tanan. O sa batik na lang dyo kay kong batasan para ninyo. Yusa, nasuko ka? Kisa pa dili masuko. Nga inyo makutabangan din eh. Kaya sa may nagtabang ni mo, yung samang kuno ka, ha? Ay! Bote mo. Oh, Mida, no? oh. Lakaw dito sa was. Istoryahan mo, Stilma, tay. Lakaw dito. Ay, muli na lang ko, anak. Di ko magdugay din, he. Tay, wata ko, tay! Tay, putso, wata ko! Asa ba ka, tay? Muli na lang ko kay Liso, kay batasan ni mo asawa. Siya pa'y tambagan, kurihiyaan siyang sayop, siya pa'y masuko. Nagtuo tingali siya nga siya nalay sakto. Asang dili, tay? Ako to pakisultihan ron. Oy, sorry, yun na. Kay delikado mo pa ng pasagdan, basta dili na ka magkakontrol ni ana. Midasos, ang dili, tay. Ako rin bahala, re. Tilma! Ay! Tilma! Hala, suko na kayo. Hala ka. Tilma! Asa itong pinuti na ko? Ah, patay. Patay, suko mo dyan kay Chumidis. Asa pinuti! Ha, Dong? Pamutos sa imong sinina. Layas na yun! Dong, Karoon na yun! Pusta rin mo sinina og layas karoon na yun! unya si Mama. Dala ng kapil! Apel ko doon, Jumides. Animal, Chukatilma, oy. Ma. Napagan ako buwan nga ka. Hala. Ikaw ang ginakaingon, ani ba? Paglayas mo! Mao ni akong problema. Naubos ko apil na ako ang akong ugangan taon. Kaya na-apil nun siya pagpalayas na ako sa akong asawa. Saan man din ako? Sakto ba rin akong himo taon ati Pres? Bam, nga akong palayason ng asawa. Lakip ng akong ugangan. Bam, asa man tao basa diha bam be kanang palayason ang ugangan be. Unsa man ka sa inyong tan-aw, sakto ba ko kung kamoy pasultihon? Jumidis. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karong adlaw, Si Jumidis Ate Pres. Actually, Jumidis. O, kung ano ni Jumidis Ate Pres, yung asawa ba, marag. Karang, sa una, bitaw ko na mga karang, taklis, kaya kamanulti, inaana ba? O, mga tickles ba? Tickles manulti. Niya, pati po kahit siya, oy, kay kanang... Di mayo. Ito yun ba nga, matauwa biya kay kuan ako nagpatukod aning bay tay na di na sa iyong tatay nga kay niya sa ako maning anak ang kwarta doon na kay kwarta Lakaw si Ate Pres. wala kay ka Mura siya natauhan nga, takal sa istorya ba? oo kanang di mauwa ba Yan naman sakto tanan. Mao nang gipalaya siya Jumidis Ate Pres. wala gi Oh, nya ang na-apil taon niya ugangan. Sayo Apil taon. sayo dong Jumidis sayo pa to ni mo dong. Jumidis. Oh, naapil ang imo ugangan, murag dako-dako pa to nga wa man tawo ilabot imong ugangan taon. Ani ubos ug taon sa ang uyang ugangan natin pres ubos man kin apil mo palaya sa mga tao. Aw siya asawa, pero dili na sakto iya ti pres amot lang ka dingon siya bam na yung basa diya nga apil ugangan pag palayas kun may ubos sawa. Be bam, usaon mo ana bam. Ay ikaw ti pres mayo ba yung gibot? Sakto ba siya? ako dili mayo kay maluwi pa to kastiguang Wa gilabot. Oh. Kana murag siguro na kabuhat. paminaw na ko ani gulyat away-away lang magbuhagon pero mag-uli ra man Uli. gapon ni Kani bisag na apil na imong ugangan murag sakit-sakit man sa nadog pero pabalikan to imong ugangan patagma to imong asawa. Eh para maulian sa nataon siya siyang mga ang gipanulti nga murag di gyud maayo Dili taon. maayo. Di gyud ba? taka lang Taka lang ba ba? Doon na may penalty yung Goliath kung unsa kunong punuan mao ang bunga. Pero kan lahi man ba ang iyang ugangan buutan man.
Okay, kari po ko tayong pinulti sa kakaraang at tigwangan sa kabulig lubi na amjo ko buang. Naka na asawa niya. Oh, akadiyot sa Di. kanang kung ari ka diri sa Asawa man. Lucas 1 versikulo 36 ngadto 38. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth giingon nga dili na makaanak apan karon unom na kabuan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya kay alang sa Dios walay dili mahimo. May Mao na itubag ni San Gabriel do. si San Gabriel ni maingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti ug mibiya ang anghel kaniya. Kano ako ning gibasa? Gibasa nga Oh, naa mo gud linya nga naapil ningon diri ay. Kay alang sa Dios walay dili mahimo. Oh, ako buto sabot is kanang imong kanang batasan sa imong asawa Silma. Jumides. Sir Mides. O sa kamakatigwangan palagi, alampo. Ngalan po. Mm. Imo ang asawa bam. Oh, alampo kay. Pero matod pa Pedro dulugay pa pod. Sa? Alam po ba, igos Pedro sa dulugay pa sa. Sa ba pinay mo lang kung gani na. Okay. Kanahan no. Alampo, no? Okay. Nung natinga ko gulyat, sila ba ingon aning batasan siyang asawa? Wa ba di siya kabaw sa batasan siyang asawa sa uyab pa sila? Wa pa kay sige man to siya kuyog-kuyog sa tag-iya sa kaning bangis sinaw dishwashing liquid si Kuya Ricky bangis garin. Mao na sige kuyog-kuyog sa una, mao nang wa siya kay bawog unsa. Murag na amat ko na yung klases tao gulyat nga ang kinaya dili mong guwa sa daga pa. Di ba? Unya ra ko nung maminyo. Mangutot kay madlok. Ana na ato magminyo na. Nagminyo to. Ngano ka na inana ti Prisnos daga sa daga ulitaw wag di utok. Ati Prisnos. Uy, unsa? Kana gani ina na mga uno. Iba ang babay. Wow, Gamay gumay. na di gid. Usa na lugos masud. Pero gutom na day kay to. Pero nga nagminyo na basta wag lang mo iskanahan. Walay, asa kining Tuwa luya. nga kanya. Kana yung gubat-gubat utot ninduta pa. Sabaray gubat. Sabaray. Inana man ang magdi ayon gubat-gubat utot. Unsa? Gubat-gubat utot ma'am. Ana inigliyok sa asawa, prut utot. Inikuan sa abaw sa bahay ko kayo. Aloy. Gubat utot ay duta pa Ay, ba? ay. Pero daga pag ulit tao. Awa, uy, utot di jud ka kadungog nga tayo utot. Kana sa may sibir digin mo nang mutot ingon si Pedro sibir si digin mo to si amay sibir siya nang sa likopitan yo. Di ba? Balik ta. Balik. Ningon magkagani ang gulyat nga pabalik ang ugangan sa dayang asawa. Sila ba mag-ipon? Dili, kada ba? Ayaw lang. Ayaw pa, pasino Buwan ka mo naman. gangan, kung tilabot. Ay mo asawa, ayaw sa nagbirahi mo gangan ikaw sa Dili oy kay. Jumides, basta mura ka Pedro, Doon na pa birahan may niyang puruhan. ugangan. Napay puruhan nga makauli sila. Di ba? Ay ba taw to. Gulyat. Oh. Kanay ba akong ibasa kay alang sa Dios walay dili mahimo. Kanang naang dili usahay ka mo manimba Sir Diomedes. Kanang naang sulaya ko no kanang ikaw may butan sa inyong duha kanang kuan ko no kanang tambong ko no mugmisa ato ba mo musimba sa kang kuan bitaw gulyat kung taga Cebu mo ato mo sa shrine Padersiano ubod sa dili ato mo sa shrine ni Tupelo Kalungsod ato ba mo simba sa Lindugon nga simbahan dito po dito ari ba mo sa Subong mutambong baka mo kanang healing mass kanang mga seminar ni Pader Joshua kador daw ni Pader Dodon Barok di ba ari mo tambong sa kuan ay nindot ka ining mawali kani sila si Pader Reverend daron dikit kano may kinong na si maayo ko kan makalukman jud kag Pader labaho di ay. Pader Kanang malupay jud imong kasing-kasing. Bishop Labaho. Kanang malupay jud imong balitian. Kisa ba? Katabi itong pare nga kanunay magpaabot sa tingog na Ate Press, Reverend Father Renren Sinining. Sinining. Tuwa nag-assign sa Asturias. Pader Si Sinining. Reverend Father Red Rosales Diaz Tuburan. Pader Lucas Sinokod, may isa to. Si Kuan, kanang gusto siya nga magsimba sa danon niya asawa, di ilaayan niya asawa. Ato ni Father, kisa ito yung mga amigong komedyante sa bang. Pader Randy sa Tura, Pader Randy Figurasyon, Pader John Parajag, naman na nila. Asa ano sign sila ron? Naas para papunta. Kay mga buskon yan man na sila. Okay, abi ni mo Sir Diomedes, importante nga ang ang kanibang mga pung alitok ko si mo asawa ug ingnon ta po nga ang iyang pamatasan na lang in general. Importante kayo kung naanaw niya mo'y anak. Bitaw. Kaya ang imo niyang anak pareha nagsinultian ta imong iyang inahan. Bitaw, lisod kayo na doon Jumides. Ana na lang sir no nya. Kaya akong gibasa dire tungod kay matud pa kini kuno si Mama Mary og
ug tigpaminaw pa kuno nig radyo, drama or music kana sa Mama Maria, mao kuno na number 1 nga listener ni Ginoong Hesus. Mura na si Lian Mariano, si Miss Inolog. Okay, matapos kami guro kumpare, kung kanis Ginoong Hesus na radyo pa ni nga drama or ga music, si Mama Mary mao yung number 1 nga listener kay nagsunod jud siya sa kabubuton permis Ginoo. Mao pong apan balik ta. Ano sa tugingon mo gulat nga unsa to kanang mag kanang mo uyon-uyo ang uganga unsa tingod kasi relibong ko Ugangan. nga magbago orang asawa. Ha? Pabalikon unsa tipon sila pabalikon lang. Babalikon ang ugangan, ang asawa, patagbon. Oh, ha? Pero may ang problema ang asawa. Asawa man. Oh. Di ba? O lahi. Kung ako isumpay itong linya nga natibon akong gabi, lahi na ito. Ano man, ang ugangan ni mo ibang ipalayas. Gihidili, gihungit doon sa ako. Ang usa? Akong diliwag ang uuwi. Salamat naman natin, kaluman no? Kung ako ang puzzle, dihan.